Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kininosab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang daganda kinabuhi dinhi sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Yun na, kung pa ka magka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Ug i-apil na lang pod ang katabi with Ate Gems. Sa inyong pag-subscribe, dako kay nag-ikatabang sa tuang channel nga mapalambo, mapadugay pa nato para makahatag pa ta og igo og daghan nga inspirasyon sa itong mga kaigsunan nga nagpahipi lang nga nagtan-aw sa tuang mga videos. Pinaagi sa inyong mga istorya nga nagahatag og kinabuhi ug paglaom sa itong mga kaigsunan. O kung kamo na gani ginahan mo nga mopada sa inyong kagalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para mas makuha gyud niyo ang kompletong address. Ayaw sa mo kalimot pag-comment sa inyong tambag kung ang atong sender nagkinahanglan sad sa inyong mga opinion. Kay dako kina og tabang nga makagaan sa ilang mga gipamati karong mga panahona samtang naminaw sila sa istorya nga ilahang gipadadri kanato. So dito maglangay og ania na ang istorya sa tuang sender karong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso sa bawat Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Ako dito nagpadaog story about sa akong lola nga gatuganing namatay, nisaka sa langit pero wa dawatan ni San Pedro mao nga gipabalik siya sa kalibutan sa mga buhi nga nagdala og sanga sa kahoy. Karon ako na pud ang magsaysay sa akong kaagi sa akong pagabatanon. Tawagan lang ko ninyo og Millie alias Halo or How o kanabang Big Lizard sa English pa. Sa tunga-tunga sa akong istorya, unya mahibaw-an ninyo nganong gianggaan ko nila og Halo or How sa among lugar. Sa dili pa ko mopadayon, pasensyain na pud ninyo akong suwat kay lagi di ko kamao muhanay. Unsaon nga nagdako ra man ko sa baybayon sa Negros. Sa among lugar sa Negros, famous kayo ang pangan nga Milo Halo. Pero wa sila kabalo, unsa gyud naong. Kami sa akong mga barkada, puros alias among gigamit nga pangan. Si Bobong the Great, Obing Bodybuilder, Incoters, Jericho the Second Ariel Skinner, Lester the Hybrid, Junior known as Balmon, Laikit si Buyaks, ug ako, also known as Milo Halo. Si Buyaks mo'y founder sa mong grupo nga gitawag namo og Outpost. Outpost Gang. Unya ako si Millie Halo, mao ang leading command. Ako'y moplano sa mga activities, unya abagan na lang sa mong founder nga si Buyaks. Pasyon na lang sa mga nagtanaw karon nga kini nga mong grupo dili ni para sa kaayuhan kundi naglabaw ang kadautan. In short, famous ang among grupo sa pagkabadlungon o pasaway sa katilingban Papa Joe. Pero dili pod baya unta ko badlungon sa una. Bata pa lang ko, tinudluan ako sa akong lola unsay buhaton para maduol sa Ginoo. Sa gikawan, kaingon ko na sa una akong suwat nga Diyos nun kayo ang akong lola, nga si Maura. Siya mo'y nagtudlo nako, pagkamatngon na palang nako og buot nga mag-ampo gyud sa Ginoo. Dadon ko niya pirmi sa tanang misa nga iyang atinan, mao nga aktibo pud ko sa mga activities sa simbahan. Nagtubo ko nga sigig apil kung naay Flores de Mayo, magnovena,
mukuyog sa birhen sa barangay o kada gabi mi nag-ampo, magbasag Biblia o mag-Bible sharing. Mao na nga time kundi nag-eskwela pa lang ko sa elementarya. Unya, sa akong kabuutan, giabusaran lang pud ko pirmi. Pirmi ko nga hilabtan sa akong mga classmates, mao nga muuli ko nga magahilak. Layo man kayo ang eskwelahan sa among balay, mao nga layo pud ug baktason kay pobre lagi kayo mi. Mao pud siguro nga bulihon ko tungod sa ako ang hitsura. Inikabuntag, padung ko mulakaw sa eskwelahan, mag-away ang akong mga ginikanan mo nga maghilak ko nga maglakaw nga eskwela. Unya, iniguli sa hapon, awayo na pug ko sa mga hilabtanon, mao nga maghilak na pug ko nga magbaklay, iniguli. Mas ganahan ko nga di mo eskwela, unya magtambay na lang sa balay sa akong lola kay happy ko ug peaceful ang akong kinabuhi. Kuna si lola, pero iya din kong tambagan nga pagtarong gyud sa mong pag-eskwela dong para na kay nindot nga kaugmaon. Mupatuo man pud ko sa akong lola. Muskwela ko pero mo lagi na. Mapuno ko sa bunog, sumbag ug patid ang pirmi nako nga mahiaguman. Kay di man ko musukol Papa Joe. Di ko palag kay para nako sala sa Ginoo kung musukol ka sa mga nagdaog-daog nimo. Grade 2 pa ko, nagsugod og basa sa Biblia ug based sa akong nasabtan kay dakong sala sa Dios kumubaos ka sa mga nagpasakit nimo ug mao'y hinungdan nga masugba ka o ang imong kalag sa impyerno. Muna akong pagtuo sa una niadtong bata pa ko, pero kanang mao nang prinsipyo na usab diyang nag-high school nako. Unsaon nga wa pa man gyud pul-i ang mga hilabtanon ug sigig panghilabot nako. Unang semana sa first year high school nadala pa nako og utong. Pero pag ikaduhang semana, di na gyud nako magwanta. Si Django nga akong classmate mas dako ug mas taas nako. Di man gyud mo undang og yiga-yiga nako, mao nga gisukmag bitaw nako og napaatras og napasandig sa blackboard. Wa pa ko na kontento, gisukman og kusog kaayo, ang akong kumo og dilapos pa sa blackboard unya si Django kay nalupog sa sahog. Dito nagsugod ang paghasik sa bagsik ni Mili. Di na ko magpadaog-daog kay nakahinumdum pa man ko sa mga hilabtanon nako sa una. Pag elementary, mao nga akong gipakita nila nga lahi nako. Og tuod man nga hadlok na sila nako. Silang tanan nahimong itoy-itoy nako. Nabali na ang panahon kay ako na hilabtanon. Ako na'y bully nga ultimo maestra akong yaga-yagaan kay wa na ko'y kahadlok. Maayo na kay ko muambak sa koral sa mga eskwelahan, mukating classes, magtagay, manigarilyo, kauban sa akong mga barkada. Dihay kausa nga nasakpan ko nga padung muambak sa koral, gitawag ko sa mga maestro ug maestra. Ako ras lang itubag nga, "Kuyog ka sir, ma'am, magtagay." Unya, gisuwayan og pangayo og kwarta nga akong maestra. Nihatag man pud. Libre na sa budget panigarilyo. Basin og nihatag lang sila kay basin og nahadlok namo kay noon lagi mi nga mga bugoy sa among eskwelahan. Kung magklase o mag-exam, di mi mosulod pero magtambay mi sa gawas sa eskwelahan ilawom sa mangga. Halos kada semana mi mag-guidance kauban sa akong mga classmate nga musunod nako. Lahi magud akong mga barkada sa sud sa eskwelahan ug lahi pud ang sa gawas sa eskwelahan. Ang akong kagrupo sa gawas mo ang gitawag namo og outpost. Sila si Ariel, Jericho, Lester ug Boyax. Sila gyud ang akong mga higala sukad pagkabata unya kami mao'y nagtukod sa among gang. Nagsugod ang among grupo nitong sige mig-standby sa guardhouse sa among lugar. Adto mi magtambayan, gabing dako hangtod kadlawon. Nadugay, nasuod na namo ang mga guards kay magdala mamig pagkaon pirmi sama sa mga Bisayang manok o tanon ug uban pa nga mga pagkaon ug among lutuon didto. Unya adto mi mag-food trip. Ang among routine kada gabi kay hapiton ko sa balay sa akong mga amigo para kuno mo duty na mi sa my guardhouse. Pero sa dili pa mi mulahos dito, kinahanglan mi nga magdaog makaon. Mao nga mangamang mig manok sa among mga silingan. Apila na lang po namo utanon para kompleto ang rekado. Walay kalibutan ng mga guards nga kinawat dito namo ang mga danga mga manok ug utan.
Nami assign kung kinsa amo kamang o kinsa pud ang lookout. Pareho na lang niya sa kagabi nga padung mi mangawat og manok sa among silingan. Si Lester nagbantay sa likod, na duha ka tawo gasig tawag sa tindahan para mamalit kay ug moadto na sa tindahan ang tagbalay walay tawo sa ilang manukan. Ug di ako makalugar sa pagpanguha og manok. Ug tuod man nadungog nako nga nisampit nagkatulo ang akong mga kauban, kang tiya Tessie nga tagiya sa tindahan. Mao katong ako ang gipaabot, ni kamang dayon ko sa manukan dayong bunlot og usa ka manok. Pero kalitlan nakadungog og kasikas nga nagpadung sa akong himutangan. Si Tata di ay ang bana ni tiya Tessie. Nagkaduol na sa manukan unya nagdala og bunal. Apan wa ko madakpi ni Tata. Kay idlas kay ko Papa Joe. Wa na ko magpaabot ngayang masakpan. Daang manok, paspas ko nga nakadagan sa kasagutan, nagkamang-kamang pa ko sa yuta para dili ko makitaan. Gidala na kong kinawat na kong manok sa guard post, unya giluto dayon nila, unya among gisawan og kaon ang lamiang putahi nga manok. Human among kaon ang istorya dayon, unya matod pa ni Lester nga, Mel, gabihan ni mo ganina kakusog mo kamang, labuan pa man imong halo, lusot-lusot magas kasagbutan. Og dito nataw ang ilang angga nako nga mili halo. Kay kusog kay kumudagan, sama sa halo Papa Joe. Si Ariel gialyasan og Skinner kay grabe kahamis ang panit niini. Si Lester, the hybrid kay grabe man kinig panlantaw sa gabi nga murag bampera. Malingaw na lang pud ang mga gwardiya sa amo kay malibre sila kaon sa mundalang tutuonon. Pero wa sila kibaw nga amo ra detong kinawat. Dili kay manok ra nga among kawaton. Hangtod na street light among kuhaon kay dadon namo sa among balay nga mo imong ipuli sa among suga. Mangatang sa mga sakyanan nga mangagi unya usahay among batuon. Pabuthan namo ang mangagi sa dalan. Halos mga matay gud sila sa kahadlok. Unya kun ay pulis, mag-iyahay mig panagan. Mga samad-samad ang among siko ug tuhod pagkinamang para dili makit-an sa mga pulis. Dinipod siguro nako na practice og tama ng akong abilidad nga murag halo or how nga mukamang. Nahidungog ang among lugar nga usa sa mga kahadlukan tungod sa mga abusado ang wa nila mahibaw-i nga ako ang promotor sa pagpanghadlok unsaon nga hasta white lady among gisudlan. Sa mga magsuot mi gaon nga puti, unya mangatang mi sa dalan, unya sa unahan, magdagkot mi kandila ug lain na akong mga kauban sad. During that time, pat pa mi kabuok nga membro sa among grupo. Wa madugay ni daghan ang mga members sa outpost. Kung dunay pista sa kasikbit nga lugar, magpano ng among grupo unya kinahanglan man gyud og kwarta. Pero pareho mi nga mga way kwarta. Dihay suggestion si Ariel. Adto tag simbahan na. Paghagad pa niya namo. Manimba ta? Oo, pero dalang pangwarta. Tubag pa niya. Ugtod man, dito mi sa simbahan. Magpapretend nga musimba og managkot pero ang among tuyo mao ang pagkawat sa sud sa Cebu. Nakaingon si Balmon nga basta musulod nagsimbahan si Ariel mahadlok si Satanas kay malabuan man niya. Usahay, kung walay sulod ang sibot, mangita na po biglaing racket. Si Jericho, Ubing, ug Bubong ang nagplano para tripan ang mga mahuyang. Bay Bubong, imong buhaton kay hagdo na nimo ang mga bayot dito sa kalibunan, unya dito na nimo hold upon. Mo nay ilang buhaton permi. Diay kausa nga nakauban ko sa ilang trip. Gidala ni Jericho ang bayot liyo sa simbahan. Unya kalit mi nga nitunga sa ilahang atubangan. Kuno ay gikuptan ni Bubong si Jericho unya gitiunan og armas nga pellet gun. Di ka mahatag og kwarta kay patyon ko ning imong uyab. Nako pa dang tion kang Jericho. Nihilak ang mahuyang sa kahadlok. Ayon nyo gusa si Siloy. Uy, day kwarta o inyuhanan ni. Matod pa niya, Papa Joe. Gihatag niya ang iyang kwarta nga 200 pesos. Pero si Jericho nga nagpaila sa mahuyang nga siya si Siloy ang customer, mao'y nasuko nganong 200 ay gihatag. Siya mao'y nikulata sa iyang uyab nga mahuyang. Naghilak in taon kini nga nangay pakiluoy nga di lang siya hilabtan.
Dili pa gyud igo ang gibuhat, iya pa kining gigapos unya gibitay sa kahoy. Wala pa may idea sa mong kadautan niya itong panahon na, Papa Joe. Usawan nga nakinahanglan may kwarta. Mao po ang time nga ni uso og taman ang grupo-grupo sa among lugar. Unya ato mi mag-abot sa mga pista, unya mag-riot dayon. Nahidungog na gyud sa mo ang kagubot matag pista. Kay mao man ang panahon nga magabot-abot ang lain-lain nga grupo. Grabe katigas na mo sa una, gamay bikil karambula dayon. Daghan big ng mga naengkwentro nga uban nga wala gani mi kaila kung unsa ilahang grupo. Wa magud kuno mi gikahadlukan ang among gang. Usa ka adlaw niadto niuli nga nagdagan si Bubong og daghan kayong bunog og klaro kayo nga gikulata. Nakulatahan. Naunsa man ka commander? Pangutana pa ni Boyax. Gibirahan ko sa grupo nila ni Ronnie Mateo. Gipatawag ni Boyax ang tayong membro sa outpost para mag-meeting sa amuang pag-respect. Tungod kay ako man ang leading command, ako mo'y nagplano sa mga strategy nga among pagabuhaton nga atak sa kaaway. Si Inkoters, maong gihimo na mong asset sa pikas barangay kung asa nagpuyo si Ronnie Mateo. Kana si Ronnie, mo na founder sa grupong Kadsta. November 15, mao na ang pizza sa among pagbaos. Nagsulob na mi sa among uniform nga white t-shirt nga na-print sa likod nga Outpost Gang. Ugtod man, pag-uli ni Ronnie gikan sa eskwelahan, kuyog niya ang laing tulo ka mga lalaki nga member sa Kadsta, mga 16 mi kabuok sa Outpost. Si Ubing, the bodybuilder nga dako kay lawas, mauray nikulata nila. Pagkuha ni Ronnie og ice pick, gibunalan dayon ni Bubong og tubo ang ilang ulo, mao nga nangatumba. Diha pa mi, didalig si Bat kay lisod na ay moabot nga mga pulis. Pagkagabi niya na nakabalita dayon mi sa among asset nga mobaws ang Kadsta og Udik nga grupo, bali magtabang sila against sa Outpost. Ang founder sa Udik nga si Makmak alias Black Shadow kay usamansad sa nakatilaw og kulata sa amo ang members mao nga nagsanib puwersa silang duha ka grupo. Ugtod man, usa ka gabi niya na nisuong ang duha ka grupo sa among teritoryo. Porti lang naghana kay ni kuyog hasta ang ilang mga amahan, mga 50 sila kabuok samtang kami 20 ra kabuok nga puros mga minor. Kumuay lang ta, way gamit tayo og hunting, matod ko pa nila. Nisugot ko nuhay sila dayong atak namo, pero di ay nagdala sila og mga hinagiban. Nagyahay mi og paningkamot nga makapunit og tools sama sa akong gigamit nga kadena sa motor. Basta usa ka bunal nako, bungkag yun ang naong sa maigo. Pero kalit lang di ay ni bunal og botilya sa akong ulo, Papa Joe. Dayon dunggab og may na lang kay abtik gyapon ko nga nakalikay mo nga daplis ra ang damage. Magamit gyud ang akong abilidad sama sa usa ka halo, Papa Joe. Grabe karambula, pero murag wagi mo surrender. Mao nga nipauli ko og gikaut ang pusil nga gilubong nako sa yuta. Nagkupot ako pusil dayon pabuto sa taas, bali nag-warning shot ko. Nanagan ang mga kontra. Labi na kay maupod ang pag-abot sa mga pulis. Nanagan pumintaman, kamitanan, kay lisod na og madakpan. Ubay-ubay gyud ang nadakpan sa Kads o Udik tungod kay di man sila suwito sa daan kay sila bayay ni sung sa amuang teritoryo. Ang uban nadakpan, ang uban gidala sa ospital. Sa among grupo kay tulo ang na-ospital. So kaniya to mas known pagsamot ang Outpost. Hasta mo mga alias nakaila sila pero wa sila masayod kinsa gyud kay kutor man sa mga alias ang ilahang nadunggan. Gipalabay lang namo og pila ka adlaw og igo-igo nga naalim ang mga samad sa wala na admit. Ang mga na-admit grabe-grabe man gyud ang ilahang damage. Kaming duha ni Ariel ni balik mig eskwela nga murag wa ra ni tabo. Ang among mga ginikanan ni give up nagtambag namo kay di ekonomi mada og tambag. Duha ra gyud inyong padulngan, presuhan og menteryo. Mura na inyong padulngan, wa nay lain. Nilaylo naman ta ko og niadto nga mga higayuna pero diabot ang adlaw nga di upat karmadong lalaki ang niatang namo sa dalan.
Gitiunan mi nila og armas pero wa mi mahadlok. Ako lang giingnan nga tarong tion nga makaigo ka ha. Og dili gani basin og kamoy madisgrasya. Nanlakaw ang mga armadong lalaki, Papa Joe. Among naibawan nga mga membro po dito sila sa laing grupo nga among nainkwentro siya nakalabay nga tuig. Nahilom raman unta to, pero pila ka adlaw ang nilabay, gikulata nila si Ariel ug si Lester. Mao gyud siguro ni ang cycle sa mong kinabuhi. Makulatahan dayon mo baos. Sa makaw na lang ug sa maswertian lang. Matira ang matibay. Kaming tulo si Ubing ug Ingkot ang nagplano nga morisbak sa nagkulata kang Ariel ug Lester. Giandam na namo ang among mga tinaguan nga pusil. Nabtan nako nga nagtapok ang among mga kontra mao nga gipabutahan dayon nako katulo. Unya naigo ang usa nila sa buko-buko. Pagkabawas namo nanaga na pumigbalik sa among hideout. Pagkagabi niya na nagmeeting mi sa among grupo. Ug dito namo na-realize nga murag wa nay maayong padulngan ang among kinabuhi kung ipadayon namo ang among grupo. Nakadesisyon si Boyax nga buwagon na ang outpost. Pagkahuman sa mga panagbuwag, naglaylahi na pumig lugar nga giatuan. Ang uban nibalik og eskwela para makalikay sa gubot. Pero pagka sunod adlaw, dihay 15 ka mga tao ang niatang nako. Ako nga nakahukom nga magbag-o unya gikan pa kog eskwelahan kay wa gyud koy dala nga hinagiban gawas lang sa rosaryohan nga hinatag ni Lola diri nako. Nidagan ko pero ila kong gigukod unya na corner ko sa usa ka hilit nga lugar. Ila kong gitabangan og kulata. Mao nga para makasurvive ko ang bugton na kong mahimo mao ang pagsukol na lang gyud kutob sa akong mahimo. Pipila sa akong mga kaaway na nga tumba na pero nagkadugo na pud og taman ang akong naong. Pero ni-attack na pud sila nako. Unya nakuptan gyud nila ang akong duha ka mga kamot. Mao na lang ko nabantayan nga dunay init nga liquid nga niaga sa akong tiyan. Dungan sa pagsirit ug pagngit-ngit sa ako ang pananaw. Pagmata na ko, Papa Joe, naanak ko sa ospital. Tungod sa mga grabing bunog ug dinunggaban sa tiyan. Diya si Boyak sa kong tapad unya nisulti nga surti pa kuno ko kay dihay nangabot nga mga pulis ug kumwa pa basin wala nako kay matinuod ang sulti sa akong mga ginikanan nga kung dili prisuhan sa menteryo ang akong padulungan. Pag-aalim na sa akong mga samad, nagtapok mi sa akong grupo for the last time kay naka-decide mi nga di na mo baos para mahunong na ang kagubot nga way kahumanan. Nagsinaray mi nga magbag-o na sa mong kinabuhi ug biyaan ang kasamo. Sa gamay nga baso gipatuo na mo ang dugo nga gikan sa among kamot nga among gisamaran. Kumbaga sandugo mi, Papa Joe. Gipatuo na mo ang dugo sa baso dungan sa pagsinaray nga di na gyud mo himo ug bisan unsa pa nga kagubot. Paghuman niadto nibalik ko og eskwela hangtod nga nag-college ko. Low-key na kay ko. Sige na kog hilom-hilom, bisan og sige ko makadungog sa among grupo nga outpost nga mao kunoy pinakahadlok nga grupo. Makadungog sa ko sa mo ang mga alias kay nisikat di ay ang among mga gipangabit nga mga pangan, bisan pa og wa sila kaila sa naw. Nakadungog gyud ko nga ilang gi-mention ang akong alias nga Mili Halo. Unya diha pay usa ka lalaki nga nagpaila nga siya kuno si Mili Halo. Wa na lang kumutingog kay wa gyud taw siya kay balo nga ang tinuod nga gikadlukan nga Mili Halo naara sa iyahang atubangan. Lahi na kay ko sa college kay buutan na kay ko. Murag nabalik ang akong pagkatao nitong elementary pa ko nga buutan kaayo. Ang nakalay lang kay wa nay mobuli nako. Wa nay manghilabot mao nga imposible nga mapukaw pa ang ako ang pagka-gang member. Inosente na kayo ko nga tan-awon sa eskwelahan. Unya og nay mangutana nganong daghan kog mga uwat sa naong ako rang tubagon nga samad nako pagkabata. Pila ka tuig kanila bay nakagraduate kog college unya nakadesisyon nga moari og Cebu manrabaho. Sa pagkakaron usa nako ka manager sa gamay nga kumpanya. Dili man tinuod dako nga company pero proud ko sa akong naabot. Kinsa magtuo nga mahimo kong ingon ani karon
Kay wa pa ko mobiya sa mong grupo, posible nga nahitabo ang duha ka lugar nga among padulngan. It's either presuhan o menteryo. Sa dili pa na tapuso ng akong istorya, muhatag lang kog update sa akong mga kagrupo nga si Jericho, Lester ug Ariel kay mga sundalo na. Nagsundalo sila. Si Ubing, tuwa na sa laing nasod, nagtrabaho, unya padung na pud mularga sa abroad si Ingkot. Si Boyax kay naa na siya negosyo karon. Si Laikit kay usa na ka nurse. Si Bobong ug Junior kay mga teachers na sila karon. Ang uban pod kay nag-alagad sa simbahan isip mga lay ministers. Papa Joe, gisulat ko ni ang akong kaagi dili sa pagpanghambog kung unsa mi kaisog sa una. Dili ko proud sa akong nabuhat sa una. In fact, gusto na kong i-share kini para sa mga kabatanunan nga naay mga grupo-grupo nga di gyud maayo ang padulngan kung ipatigbabaw ang kaisog. Gusto pud ko nga mo shout out sa akong lola Maura nga naalang gihapon karon sa Negros. Napagyapon ang rosary nga imong gipadala nako. Salamat kayo sa imong pagkatambag ug pag-iya. Daghan po kayong salamat, Papa Joe, sa paghatag og higayon nga mabasa ang akong istorya, and more power sa imong YouTube channel. Imong magtatampo, Millie Halo. Daghang salamat, Millie, sa imong suwat, and siguro sa mga naminaw karon murag makayon sila nga pambinata ra kayo. Well, ang katapusan, ang ending, ang linugdangan sa imong istorya, nagpamatuod nga dako pag jud ay og chance ang usa ka tawo nga magbag-o ug moasenso kung mahimo na kining responsable sa kinabuhi. While reading, nagsige og smile because it reminds me of myself. Okay? Siguro kung nadungog ninyo ang akong istorya, kung i-search ninyo balik diri sa tong YouTube channel sa ako ang istorya sa kinabuhisan, nasa ko'y very susama sa imong istorya. So nagtukod sa kong grupo sa una. So mo siya po na inyong kalaki into troubles, nga na murag part na gyud na sa itong pagkabatanon, pero lahi man gud to sa una. Well, chances are, pwede ka maminteryo or kuan presuhan or maybe sa ospital, pero dili nang gud sama karon. Well, sa inyo ganing era gani kay naggamit na mo og mga hinagiman sama sa pusil. So nang panahon na mo pinakagrabe na gyud ang kutsilyo siguro or tsakurno ingana, pero mostly sinumbagay or siguro dagbunal kung sa makungunitan ingana, no. Kaya nauso mo yun ng mga grupo-grupo sa una. Pero proud to say nga kung usay nabdan nimo karon, murag mo usay nabdan sa nako sa akong kinabuhi. Ug ang ubang mga members ako ang mga kagrupo nga mga maayo na sa dog kahimtang ug tarong na sa silang kinabuhi ug silang pamilya. So uyon ko sa imuhang gisulti nga moabot ra gyud gihapon ang panahon nga maleksyon ta sa to mga binuhatan nga sa tan-aw sa uban mga badlungon ta sa katilingban. Dili sa tanang panahon nga kung unsa ta sa una mao lang gihapon ta hatod karon. Kay nasay mga tarong sa una nga sa pagkakaroon na usab na sad. Bali-bali lang. So different folks, different strokes. So daghang salamat kayo sa imong tampo kini usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.